may buntag, may utong, may hapon yung tanan mga bayot kung asa man muna yung utang may paglantas sa akong video. For today's video mga bayot, ubanin na po din yung silingan mga bayot. Nga maglanda ta karon sa mga vegetable mga bayot. Kanya ito mga bayot, lutya, gabi, ubi, regina, kanunay na akong makita mga bayot. Karon mga bayot, kaning ako ang nakita sa telebisyon kanya ito mga bayot. O sa mga palingki mga bayot, akong landahon. Kay, ug nila pa, healthy kuno ang amo ang kanon karon. Yes mga bayot, kay mga vegetable mo ya ko ang landahon karon di sa ang karne mga bayot. Ang akong ugangan sayo kay ganina hinaadto og basar mga bayot kay himpalit aning mga kalanuna. Kay sigon pa sa ako ang kapika sa ilong lami kuno ni landahon. So aron mahumanta mga bayot, aron makita ninyo giunsa na ko ni paglanda ning mga kalanuna mga bayot. Tala, let's go! Unahon sa ginako nigpahimutang dinining tadtaran nga pareha na kog color mga bayot. Before na to tadtaron ang mga vegetable nga tuwang landahon mga bayot. Unahon sa nako nigbutang ni utak ang ning tuwang karne dire mga bayot. Jesus Ginoo Maria Jose, paglantaw nako sa karne mga bayot, gikuha nako na sa ila ang kalajinika o refrigerator sa tuwa mga bayot. Hastang gahi pa sa ako ang tuhod mga bayot. Yes mga bayot. Aron mawala-wala ning iyang kabugnaw mga bayot ato sa ning hugasan. Dire actually humanan ni siya og tadtad mga bayot. Ning tapot lang yun na siya din ha gumikan sa kabugnaw. Ako din ni siyang hiwaan diri og upat ka buok tomato mga bayot. Kay mao ni ako ang isagol sa ako ang karning baka mga bayot. Yes mga bayot, ang kaning komatisa mga bayot na og plastic og porma oh. Murag wa pa ni nadalaga mga bayot kay lospi man kayo. Bita-bita mga bayot. Oy kaning kamatisa mga bayot made in Armenia ra gyud mga bayot. Pero kanang mga ubang mga vegetable mga bayot nga first time pang makita ninyo sa inyo ang kalimutaw din hingdapita. Dili gyud na nila gikan diri mga bayot. Gikan na sila ang planeta ilang gibutang diri og ila ang gibinta. Yes mga bayot, og na kay kamatis din ha mga bayot. Ato po ni slice and drig atsal kaning atsal mga bayot din siya halang. So okay ra kay nato nagisagol sa tong karne kay aron makakaon pod si Karina. Ang kilo de silang atsal diri karon mga bayot $1. Kung sa tuwang kwarta 50 pesos ra man ning usa ka kilo. Then ilang kamatis mga bayot murag na ara sa 40 ang kilo. Kay season man karon sa mga vegetable ngay naning pormaha. So dagkutan lang nato na dinha ng adong dapugan mga bayot din nato itak ang ning kaldero. Human atong iunag lunod ning atuang kamatis nga gi-slice mga bayot. Dayon atong isunod ning atsal, dayon ato na ning ibutang ning karne. Di mabalaka og nganong nagtapot-tapot na din ang karne mga bayot kay unya inig bukal na mo separate na siya ato lang ang hagbungan drag aser anon maasgad. Ako ra din ning gibutang og sweeties diri mga bayot. Bita-bita mga bayot oy naghinomdom ko kani adto og papula-pula na gadis karne manguha din mig sweeties luyos balay. Dukdokon mga bayot den moro na yamong isagol kani adto og baglata mi og kanang kuan ba. Baboy nga nangka. Tunuan dayon mga bayot den butang sweeties butangan og tanglad og sangib. Dayon dukdokan og luya wa na kaon na dayon sud ara din namo nagpaniud to panihapon pamahaw. Dayon ato na siyang takloban tra mga bayot pabuto na to nag usa ka oras after 1 hour mga bayot o charang hinmala na mga bayot og luto na gyud ni ready na nato ning iserve sa atuang lamisa. Pero nga ko ang mga kagupa to pa sa tagsa-tagsa nila kapag ginabuhian mga bayot pasagdaan sa nato na dirha mga bayot kay ato sa ning gamon ning ato ang mga mahiwagang vegetable dra mga bayot o di ba kumpleto ni mga bayot mura ko din hiog nag buwan ng wika ba to nutrition month bagha to sa mua aw basta kay padaghanay o padagkuay o pa nindutay ni og mga gulay-gulay ba o mga utanon. Unahon ta nigi-slice ni atong opo tambaliyong o talong bakahan ni mga bayot basta kay makaon ni siya mga bayot. Lami ni siya mga bayot ning kalanuna og pritohon bitaw den butangan ra asin dayon butangag paminta turmeric powder mga bayot dayon ato nang i-fried siya mga bayot. Lami na kay ni siya mga bayot ang lasa gyud mo tagamtam o mo pilit sa imo ang lingag nga. Dayon isunod ato niya to ang singkamas mga bayot bita-bita mga bayot. Ay potato ni siya mga bayot kalaro man kay sa pattern mga bayot dili ni siya kamuti. Walay kamuti diri mga bayot kung na man gani kamuti mga bayot ang kamuti nila diri ang usa ka buok murag $2. Dayon isunod na nigtadtad ni nga tuang tisa diri mga bayot bita-bita mga bayot. Ay humanan ako nighugas humana po na ako nagpanit klaro man kayo kaning ako ang gitadtad mga bayot o kaning carrots mga bayot wala untay tikod wala untay lapa-lapa pero inig-slice na ko mulokso una-huna siguro sa carrots kani kay gitadtad na pug ko isulod na pug landahan ani den isulod na pud ko sa tinae. Kung di nato kalimtan ang potato mga bayot digid po nato ni kalimtan ni nga tuang tomato mga bayot. Yes mga bayot lami kayo ang amang tomato mga bayot fresh pa sa slice mga bayot murag bag-ong ligo ning kamatisa mga bayot kay lami kayo og porma mga bayot na green na iya ang kalisuhan. Inaning kamatisa mga bayot ang lami kilawon kay inigkaon mo ana mga bayot tamis gyud
dili na nimo kinahanglang asinan, bitsinan o kamayan. Kay ang liso palang daan, danlog na kay natunlon sa imong tutunlan. Yes mga bayot, wala mi diri oy turok nga lobi pero nami buwa. Buwa mga bayot nga gradala pagdahon. Bitaw-bitaw mga bayot ay cauliflower na siya mga bayot. Ang cauliflower sa mga bayot katubang tambal og kabuhion ka. Katubang murag tubig mga bayot kasi simut-simuto nimo nga lami kayo baho. Gisulod sa gamayng botelya dayon og gikabuhi gali ka o kanang pamati nimo ang imong ginhawa nara sa kuto-kuto taman magkuha ni kag tubig bubuan og usa ka patak din tunlon imnon mo nang init tubig mga bayot awa na tambal na dayon. Bitaw-bitaw mga bayot ay nakahinomdom ko kaniadto tong pagbuntit nako ni Karina ba. Kay para nako mga bayot tanang baho o tanang sugatan nako mga bayot ang ilang mga perfume humot para nako kaniadto mga bayot pertig yung bahua. Mao nang bisag asa ko adto mga bayot ang cauliflower sa akong mama na gina kanunay sa kuwang bulsa. Kay kung feel na ko ang akong kinaon mubalik sa akong bubunlan mga bayot simhot din ko ato mawala ra gyud dayon ang kuwang kabuhi. Ako din gislicean po dinhi mga bayot og green nga kasoy mga bayot. Kaning kasuya mga bayot wa pag yun ni siya nahinog. Bita-bita mga bayot. Ay atsal na siya mga bayot. Klaro man kayo ako ro na siyang gitunga-tunga din ha. Pag humaghiwa-hiwa tanan mga bayot iandam na nato ni dirining atuang fan mga bayot aron di ta magdabog kuskus anaon niya og mopilit manggaling ng atuang mga ipangtagak nga mga vegetable mga bayot. Hapay nanta ni diri og trapal. Kaning trapal lang ako ang gigamit mga bayot. Dako-dako gamay ni ato ang hapin sa sigarilyo. Bita-bita mga bayot. Ay kada magluto-luto jud ko diri mga bayot. Basta lantaw nako sa ila ang aparador mga bayot og naay trapal gani o naay ginit nga sama ani mga bayot ako ginang butangan. Kay aron di na mga pasnit na ato ang kanukuhan unya inig kuskus ba. So nahon tanig butang ning ato ang kamatis mga bayot isunod taning ato ang atsal then ato ning isunod og bail dinhi ning ato ang cauliflower mga bayot. Maay kay kuha na mo hapnig-hapnig ana mga bayot kay kaniadto mang bularay biya ko. Dili bulad nga isda moy bularon mga bayot ha kay dili man nagat ang akong papa. Kung dili mang bularay ko kaniadto kupras, mais or humay. Tanang trabaho sa bukid mga bayot murag di na gyud nako makalimtan. Bisag na ako diri sa layong planeta mga bayot akong hunahuna na ra gihapon sa kabukiran. Lami jud kay hunahunaon o lami kay paminawon og balikon ang mga kaniadto. Kay kaniadto mga bayot kakaon nagagatulo sa usa ka adlaw. Dili lang na magsakit-sakit na imo ang pamilya mga bayot murag ang imo ang kalipay sangko na sa langit. Pero karong mga panahon na mga bayot maskin pag magkaon kag kapulo sa usa ka adlaw pero para nimo kulang pa. Bita-bita mga bayot ay gadrama ang inyong silingan mga bayot. So ako na ning gibubuan dinhi og olive oil mga bayot. Ako ra din ang giasinan dira og lantawan ninyo mga bayot. Ready na ning ako ang mga vegetable mga bayot nga ipasok sa landahan. Pero ato sa nang i-leave din ha og 5 minutes mga bayot para musuhop ng iyang idibol din ha sa iya ang kabukugan o kapanitan o kaunuran. Bita-bita mga bayot oy 30 minutes pabigikan karon maabot ang akuang kapika sa ilong mga bayot og iyang igsuon. So ako sa ning isit daan ning atuang landahan dinhi kay painiton tanadaan mga bayot. Aron inig sulod na to niya sa landahan mga bayot. Init na ba siya? So time man na ako ni dinhi og mga 25 minutos mga bayot. Pero kaning atuang settings diri sa atuang landahan mga bayot, kato gini siyang settings sa paglanda-landa og mga vegetable ba mga bayot. So human natog pasok din sa kailalawman mga bayot ato na nang sirad andra magpanawag ra na nato unya inig kaluto na. So diri na ako tapos na ko ang favorite si karon lang mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantawan. See you tomorrow. Bye bye.